Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kumusta? Niya nasabta para pagdalit na sad kaninyo og lain na sad nga istorya nga magahatag og inspirasyon sa inyong kinabuhi, pagtulunan og kalingawan. Dire lang of course ato ang YouTube channel ang Dear Papa Joe. Kung bago pa mo niya ni atong channel, you can subscribe or please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bago natong mga istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, ay sa magkalimot sa katong mga ginahan maminaw sa mga daanan nato ang mga istorya, tuwa sa ato ang Picas channel. I-search lang ninyo ang Katabi Kauban ni Ate James. Okay, so dito maglangay karong adlaw kay dinon na sa tailang istorya nga atong pag-asawaan. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Naka-experience ka na ba o ikaw ray nagmahal? One-sided lang ang nahitabo sa imuhang love affair? Mao ka na nga itong sugilanon karong adlawa, mga ka-dear friends. Ang istorya ni Petra nga naguluhan o ako ray nagmahal. Dear Papa Joe, good day. Just call me Petra. 46 years old o kanhi minyo. Dunay mga anak o nahigugma sa makadaghan. Looking back at my past, gipakatawo ko nga usa ka unwanted child. Nganong nasulti ko ni, it's because ang akong amahan ni dagan pagkaybaw nga nabuntis niya ang akong mama. Ingon ana katalawan ang akong papa sa iyahang obligasyon. Unya nga ako mama sab, narama sa dinon siya pero murag wala lang kay bisan og kinsa ra may iyang kuyugan nga lalaki. In short, lain-lain ang iyang karelasyon. Matod pa nila nga naagyod sa among genes kay pareho ra kod ang amuang life sa akong mama. Ang amuang life journey. Well, asa man dayta maliwat. Ingon baya sila kung unsay punuan, mausay bunga. I hope lang nga dili ko nyo i-judge dayon. Yes, ang kuno na ko nga daghan kog mga lalaki sa kinabuhi pero I'm proud to say, nga wa na ko sila dungan-dungan na. One at a time, ingan na ang akong karelasyon sa una. O ang pinaka-importante kay silang tanan, akong gimahal. Si Rigor, usa siya sa lalaki nga akong gihigugma. Very complicated daw ang among kahimtang ni Rigor. Matod pa sa akong kamagwangang anak. Gusto niya likayan na ako si Rigor. Nay Petra, siya ron naman sa dugwala pa kanitagam sa imong mga lalaki o nga pirmi mga kabinuangan, pangwartahan mo lang ka, hukhukan ka. Palayin na si Rigor, uy, nay, kay mura ni magdani mo og laing kasakit. Matod pa ni Kisha nga akong eldest nga daughter nga 27 years old na. Og anak siya sa kong unang karelasyon nga si Nilo. Nak, Kisha, sagdi lang sa sinanay ni Mubi. Unsaon mga nahigugma mo yuko kang Rigor? Wa ko'y mahimo. Tubag ko pa nga to niya. Nadungog magod na ako ng linyahan ay pareho ra pud na sa una kang Kyle, kang Max, kang Cirilo o guban pa mga lalaki nimo sa una. Nga wa na gani ko kahinumdum sa mga pangan tungod sa kadaghan. Matod pa sa akong anak, Papa Joe. Ah, basta kisya. Lahi ni si Rigor. Para nako siya ang lalaki nga ako gipangita. Siya na ang akong greatest love. Greatest love ni mo si Rigor? O niya ikaw na ay greatest love ka ni Rigor? Muna yun akong pangutana nga nagtangag o ganti, Papa Joe. Sa tanang lalaki nga ako nakauban, si Rigor lang ang wala ko'y background kay siya man po ang pinaka-secretive. Pero wala akong gisulti sa akong anak kay musamot siya o di makauyon nito kang Rigor. Naglahig nagpuyo si Kisha namo kay nagpaduol siya sa iyang trabahoan. Kauban niyang puyo ang iyang half-sister nga si Cheryl, nga anak sa kumbanag yun nga maoy akong gipakaslan, ang amahan ni Cheryl kay si Cirilo.
After mi nagbuwag sa papa ni Kisha, nailailan na ako si Cirilo o buutan kayo. Gentleman, uglabing kayo na ako. Pero kung mahubog, kay palahubog lagi. Kung suksad kayo manigarilyo, sukad pa kuno 14 anyos pa siya na nabako na siya. Hangtod nga nagkailan mi ni Cirilo o nagpakasal. Mao'y lalisan na mo pirmi ang iyahang pagkahinabako gyud. Tud man, pila ka buwan ang nilabay sukad sa mong kasal ni Cirilo, nagkasakit siya og cancer sa baga. Ug mao gyud iyahang namatyan. Sakit nga palandungon kay mabdos na ko sa among anak niya tong si Cheryl. Wa pa gani na tao si Cheryl. Gikuha na sa mga langit ang akong bana. Iya kong gibiyaan nga dako ang akong tiyan. Og doon na pa'y 5 years old nga giatiman nga si Kisha, ang akong anak sa una na kong uyab. Struggle kayo ako pagpanganak kang Cheryl kay wa ko'y kwarta. Doon na may inuoy mga pariente nga nitabang pero dili permi. So ano ko'y lang mahimo, kinahanglan nga mo bangon ko, di magluluya kay doon ako'y duha ka mga anak nga akong buhion, nga pulos mga uway mga amahan. 1 month old pa lang si Cheryl na nabaho na ko sa usa ka pabangan nga boarding house. Ang landlord, usa ka ulitawang guwa nga si Maximo. Dilita ko dawato ni Maximo kay lagi gusto siya og single kay hassle ko nga angkan ang mahimo niyang empleyado kay magsigilang og absent. Hangyo lubog yun ang awag ibuhat para dawaton lang ko ni Maximo, Papa Joe. Please Max, dawatan lang taong ko. Promise na ko ni mo nga, tarungon ako akong trabaho. Di ko magsigig absent. Matod ko pa nga ito niya, Papa Joe. Naglingkod si Maximo sa iyahang rocking chair niya itong higayuna o para maluoy siya na ko, niluhod ko sa iyahang atubangan. Nasakpan yun na ko ang pagtanaw ni Maximo sa akong dughan nga nakita ang cleavage. Kay medyo nilaylay man ang blouse nga akong gisuot niya ito. Nakita pa na ko ang pagladok sa laway ni Maximo samtang way pamilok na nagtutok sa kuang dughan. Amutog doon na baka siya ay ideya nga natural lang sa babae nga nagpasuso ang medyo mudakugyod ang dughan. Kay daghambiyang gatas ang sud niini. Sige, dawat na ka Petra. Basta tarungan lang yun ang imong trabaho ha. Gusto na ko limpyo permi ang hallway, ang CR, kusina ug banyo. Ug ang pinakaimportante nga di ka malate, di pud pwede ka mo absent. Matud pa ni Maximo. Tulo pa siya last nga gitugon nako. Ayaw lang kong tawga og Max ha. Di ko ginahan ana nga pangana. Maximo nga akong pangan. Kay mo ni hinatag sa kong mama nga pangan. Ayaw usba. Kundi ka gusto nga di nakakabalik diri. Ugma. Istrikto yung kayo si Max Papajo or Maximo. Murag yun og lalaki nga nag-menopause pirmi. Kasagaran sa iya mga tenants kay estudyante o nagtrabaho. Dilipot siya mudawat og tibok pamilya nga mangabang niya nga to. Gusto niya mga single ragyod ang iyang papuyon sa iyahang boarding house. Dako yun og tabang ang trabaho na ko sa kang Maximo kay tungod sa kong sweldo makapalit na kong pagkaon, gatas o guban pa nga needs sa kong mga anak. May na lang kay nabinlan ko og kapuy-an gamay nga space sa ko ang namatay nga bana. Maungwa na ko ibangan, pagkaon, kuryente o tubig lang ang akong problemahon. Doon ako pagumangkod ng taga-probinsya nga nipuyo sa mua mo ay nibantay sa akong mga anak. Maunga mabiaan ra na ko ang akong mga anak. Magduha-duha na ko katuig nga nagtrabaho nga to ilang Maximo, dihang dunay encounter nga tabo tali namong duha. Mao mong yun niyang pirmi nga instruction nako, nga dapat sinaw kayo ang saog nga tabla sa iyang own nga room. Mao nga ako po taon, floor wax good, ang akong gamit o niya lampaso pirmi. Every other day ko man lampaso sa kwarto ni Maximo. Gusto niya nga ka na bang masaminan sa kasinaw ang saog ug mao nay priority gyud nako ang iyang kwarto nga limpyo. Gusto niya nga sinaw kayo tanan kana bang maslide ang ok-ok sa kasinaw pero dili ang ok-ok ang naslide kundi siya mismo ang naslide. Niunto lang iyang sampot sa saog ug naglisod na og tindog. Pila ka adlaw nga di makabarug si Maximo tungod sa kasakit sa iyang bat-ang. Ako'y nagatiman niya.
Ako siyang hungitan, siyang pagkaon, kay sige naman lang siya og higda sa iyang katre. Ako siyang trapuhan og ilisan sa iyang sinina, kay maglisod naman siya og alsa sa iyang batang. Maximo, kanang doktor na lang, kuyugan ti ka, ako iagak nimo. Matod ko pa, ngadto niya. Pero ambot ba niya nga usa iyang gikadlukan magpadoktor nga di magyud siya. Mauli ano ko Petra eh. Ako lang ipahuway. Matod pa ni Maximo Papa Joe. Diri ka na ko. Nagpahilot na siya siyang kailang nga manghilot kay nalisar daw ko no. Mauli ang gibuhat, ipahuway lang niya pero ang wa na ko damha nga pahuway sa dayo na di ay to Papa Joe. Nagagrabi mangot si Maximo pero bisag unsaon ako pugos nga dadon siya sa ospital di gud siya. Hangtod nga maglisod na siya og bangon. Naghigda na lang siya pirmi. Uni ako ang magatiman niya. Ako siyang sponge bath. Akong ibalibali ang lawas para di pilasan. Pulbusan ako yung likod. Ako siyang hungitan. Akong kantahan para makatug. Usakadlaw na ito samtang akong gilisan si Maximo doon na siya gisultin ako. Petra, okay ra ko niyong magtawagun og Max. Matod pa niya na ako. Ha? O sige, Max. Max na akong tawag niyong sukad karon. Tubag ko pa nga ito niya. Kay ako na malang yun, siya nga pirmi nga uluuluhan pirmi. Kaya na time nga isug kay siya. Og iya pagani kong masingkahan. Max manggod ang tawag sa kong first and last love na ako. Maundi ko ganahan nga makadungog anong pangana. Pero tungod kay hapit naman sa kong mamatay, hapit namin magkita ni Conchita. Mau nga pwede na kunin mo tawagun og Max. Ayo pagsultian na Maximo eh. Mabuhi pa kagdugay. Labi na og magpatambal pa jug ka. Matod ko pa. Di lagi ko magpatambal. Nalang ko'y gustong pangayoon ni mong pabor. Tubag pa ni Maximo. Ako sige pangutan na kung sa iyang gustong pangayoon ako. Ikaw nga kung binilan sa kong mga properties na ako'y duha kaigagaw, ikaw rin magbuot pila ihatag ni Monila. Di ko makatuo sa iyang gisulti na ako. Tinood nga nindot kayong paminaon nga di sa kong dunggan nga tiaw pagod nga mura ka og nakadaog og loto Papa Joe. Ako siya kinan nga dili magdali-dali. In short, nibalibad ko kang Maximo. Pero gipadali-dali yung kunyag transfer sa abogado ang tanan niyang kaptangan ug ang iyang savings. Apil na ang boarding house diri sa kumpangan. After na-transfer na sa kumpangan ng mga properties, padayon lang gihapon ako siyang giatiman. Nigadagan pa og hapit tuig nga bedridden si Maximo. Usa pa siya gibawian sa iyang kinabuhi. During siyang pagkasakit, wahay bisag usa ka paryente ang niduaw niya. Bisag katong igagaw niya nga akong gipahibaw nga masakiton si Maximo. Wa niya na og nibisita man lang. Diha na sila nito nga, diyang patay na si Maximo. Gipangita nila ang mga mana or properties ni Maximo ug matod pa nila wa na kuno ilaing relative si Maximo nga musunod sa iyang katigayunan gawas nila. Mao na lang ka shock diyang nakaibaw sila nga diri sa kuha. Gipamana ni Maximo ang tanan including ang boarding house. Gusto lang bawion nako ang boarding house pero wa sila mahimo kay documented man nga ako ang legit nga tag-iya. Giyatagan ako sila og tag 10,000 pesos kamo may ingon ni Maximo nga ako rin magbuot pilay akong ihatag nila. Wanay mahimo ang iyang mga igagaw og di na nila mabawi ang kabili ni Maximo diri nako. Ug human niya to Papa Joe, akong gidala ang akong duha ka mga anak ug usa ka helper sa boarding house ug ako na ang ni-occupy sa kanhi unit ni Maximo. Dako gyud nga blessing si Maximo sa among kinabuhi sa akong mga anak. Napahuman ako o sila pagpa-eskwela o dali ra kayo nakalampus kay wa pa may K-12 niya itong panahuna. Unang ni-graduate sa college mao si Kisha. O diyan nakatrabaho na siya, nanangit siya nga mag-rent na lang dool sa intrabahoan. Unya, mukuyog pud kuno si Cheryl para dool na pud siya siyang eskwelahan sa college. Medyo not in good terms me sa akong duha ka mga anak diyang nibalin silag puyo. Ang sultilin na nako nga ganaan sila nga mulayo para di makasaksi sa akong mga binuhatan. Ilaw ang ipasabot nga ang paguyab-uyab sa mga lalaki nga amorapod nga mga renters, mga batanon raba o guway mga trabaho kay kasagaran mga estudyante, ang ending ako pa'y magpakaon nila o ma-free sila sa abang. Nay Petra,
wa kaha ka sakay-sakay ang imong mga uyab-uyab para lang malibre na sa boarding house o lodging. Pangutana pa ni Kisha o ni Cheryl na ako. Ako sa nagitubang nga, so may naana ba? At least nakatabang ko nila. Igo ra maglingo-lingo ang ako mga anak. Wa man po ko mag-expect nga mahalun ko sa mga laki nga ako na uyab-uyab. Okay na nako nga doon ako'y companion. Bahala na og wa ko nila gilab. Kaya ko, love na ako sila. Pero mao lagi na, kumuhawa na sila sa boarding house, buwag na pud mi. Kay di naman pud sila mo communicate diri ka nako. Mao nga makakita na sa ko og lain. Mao ni reklamo sa kong mga anak nako sa kadaghan kuno nga uyab-uyab dili nila maihap og maglibog na gani sila sa mga pangan. Grabe nga ako na sinati nga kamingaw og emptiness paglakaw sa kong mga anak. Naguol kay ko nga ila na kong biyaan tungod niadto. Akong gibuwagan ang akong present nga uyab. Pero mga pila kabuwan na sab nga single ko Papa Joe kay nakakita na pugog lain nga mas seryoso kaysa nangagi. Gwapo kay siya. Mistisuhon, taas, batanon og estudyante sa college. Nagkauyab mi og ako siyang gipapuyo sa akong unit kay lagi. Wala naman sa nang akong mga anak. Nagtipon mi hangtod gani mabdos ko. Dili gani ko makatuong nga mumabdos pa ko kay 34 na ang akong edad niya to. Nagkaanak mi si Kyle o batang lalaki. Love kayo na ako si Kyle o niya si Kyle pud. Nagpakita pud siya o pagmahal diri ka na ako. Ako ang nigasto siya pag-eskwila. Nagpuyo siya o nagpuyo siya nga libre tanan. Buhong siya tanan. Wa siya trabaho pero mulakaw siya kada adlaw. Kay lagi, klase niya Papa Joe. Pero ang madugay ni bawaan ako nga nagbisyo siya. Dili babae kundi dili drogas. Nalulugyot siyang taman sa mong bisyo o nahibawaan na ako nga wade siya ni skwila. Ang mga kwarta nga ang gihatag niya, igo na niya nga gigamit para suyop. Ako siyang giaway o wa na po na ako hatagi o kwarta. Pero naunsa ba nga mangawat naman siya sa akong mga gamit, kutob siya makitaan, dali na kaya siya makabit-bit iyang puniton o ipamaligya. Sama sa electric fan, electric iron, cellphone, nga Samsung nga bago pa kayo na kung napalit, iya po gikawat. Wa na po siya yung cellphone, kay gibaligya na po siguro niya. Kada pangawat niya nako, ako siya sukmatan pero init kayo siya u. Iya na kong madapatan. Wa siya pili, bisan o gatubangan pa. Sa mga nag-abang, sa mua, iya kong sagpaon o larutan sa buhok o lamparuhon. Usa kang higayon niya ito, nag-away na po ni Kyle, ako siyang gipalaya sa mua. Mulayas po ko siya, pero paglakaw niya, gipunit niya ang akong duha ka anak. O gipunit niya ang among anak niya nga 2 years old, palang niya itong higayon na. Kayang dadun, wa ko na'y makapugong niya kay siya ang papa. Manulay, o may nalang gani kay dihay usa ka renter nga nitawag og barangay. Napakita bang nga paanhaon sa mua? Kaya nagkagubot na. Nabda nila si Kyle nga sabog pa kaayo o dunay may pakete pagani sa iyang bulsa o nakitaan nga naisood ni ini. Di apoy mga pulis nga nangabot o ilang ginakup si Kyle. Napriso si Kyle o pila kabuan pero nakagawas na po na dugay. Huwag ganit kung makaibaw nga nakagawas na dahil siya. Usa ka kadlawon niya doon niabot si Kyle sa boarding house. Nisuod sa kong kwarto o luoy kay Gnaong. Naghilak nga ni duol sa mga anak o niya iyakiningi kugos. Naghilak siya nga nangayit pasayalong o sorry nga to sa bata. Sorry kay nak. Niya na si papa ni mo. Di na kumubiya ninyo sa imong nanay. Matod pa niya sa among anak. Di pa ko ni sagbat. Unsay, di na kamubiya. Kay dawaton pa detika. Dili na oy. Layas diri, kay di na ko nimo. Kung gipasaylo ka sa prisuhan pues ako, di ko makadawat nimo. Naginisugyo ko Papa Joe, kang Kyle. Pero wag yun siya mo patol na ako, wa siya nilakaw. Bisan og yunsan ako siya huhingilin. Sumoto nga, nalukmay na lang ko nagkadugay. Nagkabalik mi si Kyle og nagpuyo nga malinawon pero suda po sa pila ka semana. Kay wa madugay, nibalik na po siya sa iyahang bisyo. O di lang kay user lang, kutob. Namaligya na gud siya. Mao nga dakpan na sab siya o balik na sad. Pagkapriso.
Ang konsumisyon nako kang Kyle mo'y naghatag og problema nako. Stress kay ko. Mao nga ni taas pod ang akong blood pressure. Kay bawo ko nga high blood nako sa una pa, pero ako rang gipasagdan. Ug sa kahimtang namo ni Kyle sa kadaghan niya nga gihatag nga problema nako, tungod niya giatake ko Papa Joe. Nagka mild stroke ko. Na-admit kong pila kaadlaw sa ospital ug may na lang kay mild ra ug wa pa ko mamatay. Pagawas ako sa ospital, nagsungkod na ko kay wa pa may kusog ang akong mga batiis. Si Kisha ug Cheryl ang niunong nako. Silang duha nagpulipuli ug bantay nako sa ospital. Nya ila pug kong gihatod sa balay. Mga anak, balik na lang puyo diri sa ato. Matud ko pa nga to nila. Ug nitubag sila nga, "Oh nay, sige mamalik mi. Dili na ka magkauyab-uyab. Ug di na jud ka makauyab-uyab. Tubag pa sa kung duha ka mga anak nga dalaga. Di na siguro ko makauyab uy. Kisa pa may mupunit na ako nga kiang naman ko. Maglisod na gani ko panudlay. Tubag ko pa." Wag yun ay tabu ang paguli sa akong mga anak sa mua kay pila ka semana ang nilabay. Dihay na itabu, Papa Joe. Mga tungang gabi nagyunto o kusog kayong uwan. Tungod kay ang akong unit na ara sa silong sa boarding house, makita ra nako ang mugawasod sa balay. Makita ra pud nako ang gawa sa gate. Murag nahimo na po ko guard at the same time, Papa Joe. Kay kada dunay kasikas or basta na ay usigo ng iro, mulingi naman ko dayon sa gawas. Kusog ang bunok sa uwan niyanto pero mas kusog ang usig sa ilo. Modi ay kay naasalay nakitaan nga tao sa gawas sa gate, Papa Joe. Paglili nako usa ka lalaki nga nagsambilay og bag. Naanad ako og ingon ani kay kasagaran dunay mga referral ang mga renters nako. Unya mo kalit lang og abot og mga bang sila. So ako ra pud giablihan ang usa ka lalaki nga nasa gawas. "Dali dong sud, kay uwan kaayo." Matod ko pa sa lalaki nga sa tanaw ko naa sa mga 30 hon ang edad. Nagjacket unya nagkaw. Nagpasalamat siya nako og nagpailangan siya si rigor. Gikan pa kuno siya sa lain lugar. Nagita kuno siya og trabaho og way kapuy-an. Sakto nga nay bakanting kwarto niya tong higayuna og nibayad naman pud siya dayon sa advance payment and deposit money, so way problema. Ako siyang gidawat. Butan ra gyud kaayo si rigor. Murag gikan sa probinsya ang porma. Hilumon kay si rigor pero gwapuhon. Namatikdan ako nga di siya tigawas o gawas-gawas manggani sa kwarto. Labi na og dunay mga renters nga magpundo sa sala. Pagkasunod adlaw niya to, di ay mga pulis sa gawas sa boarding house. Nangita na ko, Papa Joe. Ako gipungutana og kung siya ilahang tuyo na ako. Nami gipangita nga lalaki, ma'am. Mangutana lang mi og wabay nagabang diri nga sama ani nga naong. Gituno sa usa ka pulis ang picture sa usa ka lalaki nga pareho yun ang naong ni rigor. Unsa may kaso ani niya, chief? Pangutana ko pa sa pulis. Ang ilang tubag kay wanted ko no ang lalaki sa kaso nga pagpatay. Amot ba og sinasun sa kong utok nga gilimod man ako si rigor? Ang giingnan ng mga pulis nga wakoy na ilhan nga sama niya itong dagway. Amot ako sinasun sa kong utok nga ni ako itong natubag. Pagtalikod sa mga pulis, ako din giyanto sa rigor siyang kwarto. "Rigor, di mga pulis o nangita ni mo?" Matod ko pa, o nakita din ako iyang kakuyaw nga nilakra sa iyang naong. "Ay kabalaka, kaya ako nanggingna ng mga pulis nga way nagpuyo nga sa magnaong ni Mudri. So, safe ra ka." Tubag ko pa. Muro siya nauwaw o nahadlok nga nakahibaw na ko kung unsa siya. Ako siyang gingnan nga, "Relax lang, Rigor. Di lagi kong mutugan. Kamaw ko mabasa og tao. Sa tanaw na ko nimo, dili ka dautan." Matod ko pa. Nitando si rigor. Ugiangkon niya nga nakapatay siya tungod sa self-defense lang. Wa na po siya musulti sa lain detalye. Mga wa na lang po na ko siya pangutan ah. Kung unsang itabua, nga nung nakapatay siya. Karon nga nakibaw kung gipangita ka di ay rigor. Delikado ni mo nga magawas-gawas, labi na og makitaan ka sa mga renters o niya mubalik tong mga pulis dari. What if sila'y maatlan o pangutanon sa mga pulis? Igo lang ang iduko si Rigor siyang ulo. Luoy kay siya tanahon, Papa Joe. "Rigor, mas maayo nga dili ka magpasesaya. Ibalinti ka sa laing lugar.
Ayaw lang din kay delikado. Matod ko pa, ngadto niya. Ako siyang gibalin sa luyong bahin sa Kumbalay ug naay bodega nga butanganan ni Maximo sa una sa mga gamit nga di na mapuslan. Dito, ako gipastay si Rigor. Kaming duha pa sa akong helper ang nitinabangay paghakot sa mahigdaan ni Rigor nga banig ug nipis nga foam. Dili magud magsilbi ug ako lang kay nakiang pabiya ko Papa Joe. Sige po kong sungkod nitong panahuna. Masaligan man po na akong helper kay dugay na kayo siya nako. Siya ang nagdala sa mga gamituno ni Rigor sama sa tubig ug mga utensils. Kunting kauna, akong hatdan og pagkaon si Rigor sa bodega. Gituyo na ko nga ako mismo ang muhatod kay ambot ba. Gusto lang ko nga makakita niya. Usa ka adlaw niya ito kalit nga niabot si Kisha nga suko kay nako. Nakibaw day siya. About ni Rigor. Ang akong helper mo ni text nga ito kang Kisha. Ayaw nakasabi mong helper. Ah, nay. Kay concern lang siya nimo. Noon sa magkaoy, pabuyag na masag ka. Imbis nga mo focus ka sa akong manghod nga gamay pa man unta na. Pero di yun mahimo o di ka makaigat-igat. Uy, unya kriminal pag yun. Ibao baka nga mapriso kag apil ana kay gitaguan nimo ang usa ka kriminal. Hay Kisha, ayaw na lang ko yaw-yawoy. Uy, mura man noon kag ako'y anak na noon niya ikay inahan. Nabali naman taan eh. Muari lang ka og mo sermon. Di man sana magdugay si Rigor niya. Ug usa pa, unsa may ikahadlok nimo kang Rigor, hadlok ka nga kawatan ko. Unsa may kawaton niya nga wala mo'y kwarta. Giyawira naman ganyan nimo tanan. Yes, Papa Joe, sukad ko na stroke. Akong giintrigo kang Kisha tanan. Hangtod ang pagsingil sa mga bayad sa renters. Unya nay, ingon ka nga one at a time ka sa mga lalaki. Unsaon naman lang ito si Kyle nga piniriso. Pangutana pa sa akong anak. Ah, akong gibuagan, uy. Humanto ni nitabo na mo ni Rigor. Pagkaugma, nidalaw ko ni Kyle para buwagan siya. Di ko gusto nga magbinuang og tao. Mayong isultian siya nga hingpit na gyud na kung giputol ang tanan na mo nga nagsumpay na mo. Unya, unsaon man nimo si Kyle, may amahan man na ako manghud. Pangutana na sab ni Kisha na ako. Aw, kung makagawa siya, aw, di man ako ilayo ang iyang anak. Pero di nagyo ko makibalik niya. Tubag ko pa. Ingon ani gyud mi pirmi sa akong anak Papa Joe labi na si Kisha. Makadungog ko niya nga magyaw-yaw, kalisod ko no nga magpadako og inahan. Nabali na gyud imbis ako'y magyaw-yaw niya kay ako siyang anak. Ako naman noon ang iyang yaw-yawan. Sige yaw-yaw akong anak, ako pud dili maminaw. Padayong gyapon ko sa akong pagkabuang ni Rigor. Hatdan ako siyang pamahaw, paniudto, panihapon sa iyang gitaguan sa bodega. Usa ka gabi niya ito mga alasay sa gabi padong ko maghatod sa panihapon ni Rigor pero dihang nakalakaw ko, diha pa ko sa layo, ako nakitaan si Rigor nga nigawa sa bodega. Nga nagkaw, naglingi-lingi siya, o doon na ba'y tao sa palibot. May lang kay dali ko nga nakahupo o wa siya makakita na ako. Nilakaw si Rigor mo nga ako po siyang gisundan. Bisan og nagkiang-kiang ko, nalingkamot ko nga makapas niya o paspas kay siya nga makalakaw. Niyunong si Rigor sa unahan ug nagpadaplin sa medyo eskina ug tago. Kay dunay mga gifile nga haloblocks dito. Ang bukton ni Rigor ako nakita. Kibaw ko nga dunay tao siya nga kaabot pero di na ko makitaan kay nasampungan sa haloblocks. Padayon ko sa kong pagduol niya nga sige gihapon og upo-upo. Gusto na ko makitaan og kinsay iyang kaabot. Hinahinay lang ko nga nagpaduol niya. Hangtod nga nakita na nako ang iyang kaistorya. Usa ka babay. Dili na ko maklaro og kinsa. Nasakitan ko diyang nigunit ang babay siyang bukton unya nigakos niya nga murag naghilak. Base niyang sister sa kunahuna lang Papa Joe. Pero kalit na sila nga nagkiss sa lips. Unya nilakaw na babay palayo unya si Rigor nilakaw pud pabalik sa bodega. Nagtago gyapon ko kay bisan og wala ni si Rigor. Taud-taud, wa ko mulihok. Naglibog ko kung unsa kong buhaton. Nga nung ako naman noon ang nitago. Nga si Rigor mangani unta ang wanted. Ako siyang gitabangan bisan og kibaw ko nga sala. Mga di na ko madawat ang pagbinuang niya nako.
akong gisundan si rigor sa budiga. Nidiretso kong suod dayon syagit kang rigor. Rigor, kinsa man tong babae ha, ngayon mong gigawas karon, pangutana ko pa niya. Pero kalmar kay nitubag si rigor nga, iya ako ng uyab. Iyang gisulti na ako nga amaong babae mo'y rason nga nakapatay siya. Niyanto daw sila og diskuhan sa iyang uyab ug samtang nanayo sila gibugal-bugalan ang iyang uyab sa mga lalaki nga usa ka grupo. Iyang gibadlong ang mga lalaki pero nasuko hinuon niya ug naghinagitay og sukmagay. Pero dili kay sukmagay ra kutob kay diha may kutsilyo ang usa nila pero nabawi ni rigor ug siya ang nakapatay. Matod pa niya nga gibuhat lang to niya isip self-defense. Kay ugwa pa niya buhata basin kinabuhi nilang duha siyang uyab ang mawa. Wa ko makasabot sa gibati. Di nako taguan si rigor kung wa pa ko'y special nga pagbati nga to niya. So rigor, tugani ko sa tinuod. Ang imong pagpatol nako dili tungod kay nakagusto ka nako. Gigamit lang ko nimo nga taguanan para doon na kay kapuyan. Hinatnan pa ka na ako ang pagkaon. Wati ka gitugan sa pulis pero at least anis lang unta ka na ako. Sorry Petra, hinahot pa nga di ko ni mo isumbong sa mga pulis. Matod pa niya, diliti ka isumbong rigor pero sukad ka ron di nasab ko mangilabot ni mo. Pwede na ka makapadayon og puyo doon sa budiga samtang wa pa kay kataguan nga lain. Tubag ko pa layong gawas sa budiga Papa Joe. Gibiyan ako si rigor ug wa nagyud na ko siya hati ug pamahaw pagkaugma. Pero wa ko makagwanta. Sa akong kabalakan niya, gihatdan na po na ko siya paniudto. Pero pagsuod na ko sa bodega, wala na si rigor. Hasta iya mga gamit, wala na po. Nagtuo ko nga basin nilakaw kay nagkita na siya sa iyang uyab. Basin nga mo balik ra. Sige paabot niya sa bodega pero wa nagyud siya, nabot pa. Niuli ko sa balay ug ting panihapon, nibalik na sab ko sa bodega ug nagdalag panihapon pero wa nagyud si rigor. Di nagyud siguro siya, mubalik. Nakaila ko nga nakapangutana sa kagulingon nga nung ingon adto ko kang rigor. Ug dili lang kang rigor, kundili hasta sa bang lalaki nga akong nakarelasyon. Dali ra jud kay ko ma-develop. Dali ra kay ko ma-inlove. Gibuhat na ko ang tanan nila. Ang mga sakripisyo ug pagmahal akong gihatag sa matag lalaki nga niabot sa kinabuhi. Pero walang gihapon. Ako ray nagmahal. Sila, wala Papa Joe. Pila kaadlaw lilabay so kaniyadto, mao na ang kasal sa akong anak na si Keisha. Human silang kasal, ako siyang ginan nga gusto ko nga magpabukid na lang. Namamigamay ang yuta sa probinsya o nisugot naman po si Keisha. Iyong ipatukuran o gamay nga balay. Kami sa akong anak para adto na mo puyo for good. Si Keisha na o ngayon ba na ni take over sa boarding house nga business na mo Papa Joe. For the first time nakakita akong kalinaw sa bukid. Simple ra mong pagpuyo sa kunak pero malinawon mi kay layo sa saba nga palibot tapos taas po kay kong time nga mahatag sa akong anak. Dili sama niya itong diha pa ko sa boarding house nga wala ko'y time halos niya kay nahurot na sa pagpadagan nako sa negosyo. Ug sa mga uyab-uyab nako nga di gyud mawa sa akong life. Pero lahi sa probinsya, nabago ko kay mas nisamot man ang akong sakit. High blood gihapon ko pero dunay gitumar nga maintenance o niya magsungkod gihapon ko nga maglakaw. Okay na gyud ang pagpuyo pero nganong napapuyo laing samok nga niabot. Usa ka kadlaw niya to dunay na nuktok sa among balay o niya nagpanawag sa kumpangan pero wagyud nako ablihi. Petra! Petra, abli ko. Ako ni si Kyle. Nasiga ako mga mata nganong naabot man si Kyle diri. Nakagawas na di ay siya sa prisuhan. So nahuna ko pa Papa Joe. Wagi ko nitingog bisag gamay. Padayang gyapon siya tawag sa kumpangan si Kyle. Pero kay wa man ko nitingog ang pangan sa mong anak ang iyahan sad nga gitawag. Kino, ako ni Dong. Si Papa Kyle ni mo. Abli ko bi. Ako imong papa. Saba naging kayo si Kyle. Nakahimo na siya o kasaba hangtod sa mga silingan kay giusig naman siya sa mga iro. Ang ubang mga silingan na mo nang lilit na silang bintana pero wag yung kumutingog. Nihonghong si Kino nako nga
akong anak nga 11 years old na ato, wa makagwanta. Ablihan lang na to sa Papa Nay, uy. Matod pa sa akong anak, dungan sa pagtuo sa mga luha. Nagilak ang akong anak, ug naluoy ko niya nga nagtanaw. Mao nga nitingog lang ko Papa Joe, pero wa gyapon nako ablihi ang pultahan. Hoy Kyle, ganun diyan naman pugka. Malinaw na midri, ayaw na migsamuka. Mao nga please, lakaw na, kindi natin ka madawat. Siyagit ko pa. Pero wagit siya nilakaw sa mong gawas. Dito sa mong bungbong naglingkod o gisandig ang buko-buko samtang nagpiyong ang mga mata. Nakatug siyang pinaabot nga akong ablihan. Buntag na diyang nigawas ko o ako siyang gipaghinawakan. Mawagin mong talent ka yun, no? Paloy-luoy na yun ka o niya. Mudukot yun o taman ba para kaluyan ka. Kinumdum ko, mausan ni mong gibuhat niya itong last ni mong laya sa prisuhan. Pero lahi na karon Kyle, uy, di na kumadaan ni mong drama-drama. Di na kumudawat ni mo. Kay baw ko nga mabalik na gihapong ka na mong bisyo. O ditubag si Kyle nako nga, kung di pa kuno nako siya madawat, at least sa mong anak na lang mubawi. Magbago ko no siya, pero wa ko mutuo Papa Joe. Kay kadaghan na kay nako na nadungog nga to niya, nga magbago siya. Pero nisugot ko nga mamisita siya sa mong anak. Kay si Kino man mismo ang nihangyo nga ganahan ko siya nga makaila sa iyang papa. Magbisitaan si Kyle kang Kino. Inigabot niya magdaog mga regalo sama sa pagkaon para nako o kang Kino. Kaya bisita niya sa among anak, di na ko siya pansinun. Ako na siyang labay-labayan kay nagtudyo ko nga di madugay dakpo na siya sa mga pulis kay nibalik na po siyang bisyo. Pero nag 1 year na lang huwag yapon madakpi si Kyle. Gibalita niya sa mga anak nga naa siya trabaho. Unya naging communicate ko no niya ang iyang papa nga British. Anak niya ni siya og foreigner si Kyle Papa Joe. Mao nga mistiso ang naong. Pero nibati na lang iyang naong tungod sa iyang bisyo. Wala og seryoso ang gingon sa kong anak nga muari ko ng Pilipinas ang amahan ni Kyle. Nga usa ka British para tabangan siya pagpangitag pamaagi nga makalarga sa England. Pero naglisod og larga si Kyle tungod sa kadaghan niyang record in and out sa prisuhan. Ug mao gitong gihatagan nila siya og property siyang amahan. Gipalitan siya og farm pero tuwa sa layon lugar sa Pilipinas. So wala pa ni larga si Kyle, iduaw siya sa mong anak ug nako na pud Papa Joe. Gusto niya nga dadon ming duha ni Kino sa iyang paglarga. Pero nibalibad ko. Di tungod kay wano ko'y salig niya nga pwedeng mabalik na pud siyang bisyo. Kundi natagam na ko sa mga lalaki Papa Joe nga sige lang ko pasakitan. Bisag siya pang amahan sa kong anak, di gyapon guarantee kami gyud or siya gyud ang magmahal nako. Kay gipul-an na kay ko sa pattern nga ako lang pirmi ang magmahal. 46 years old naman sab ko, running 47 na ko this year Papa Joe. Tiguwang na pud ko. Anang uyab-uyab oy. Matod pa sa akong anak nga si Kisha nga mao'y tigtambag na ako, dili kay lalaki ra makakumpleto sa akong kinabuhi, kundi ang kalipay sa magpuyo nga malinaon. Sakto yun siya Papa Joe kay happy ko sa akong life karon nga usa ka single. Kamirang duha sa akong anak, kontento na ko ngayon ini. Dili na lang kutub Papa Joe, dili nga salamat sa pagbasa nimo sa akong suwat tampo. Kini imo magtatampo, Petra.